Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, Libat. Hello, mahal ko, Prinsipi! Naninuktok sa kapultahan! Ako sa ablihan na! Oh. Basiwa na malaks, gawas! Layla! Ano ka blihi? Layla! Giyayog ko inibayan ay. Mo naman og way gibati sa o. Layla! Layla! Ay nagablihi ang pultahan! Ay nagablihi ang pultahan ha? Uy, ako na susihon, uy! Kung kinsay nanuktok! O kung maabli na ba ni pultahan sa gawas! Hala! Hala, uy! Ay nagablihi! Nahibaw kang abli ni? Oh, ha? Nahibaw ka, no? Why? Pero, kuan, nagtuo ko nga posibleng ablihan na sa mga kidnapper. Ug basin unsaon kanila. Hala? Ngano ka? Kulit mo ka gaysi na. Ay, kuan lang. Wala lang. Tralala mo gid kay. Nakatawa mo kag wahinungdan. Ay, kung nga tralala, God. Masayaw na ba na sa among tralala? Ayaw lagi. Hala! Abli! Sultin lang guni di ko eh. Usam mo yung sikreto ni Rickson. Ay nanatawon pagsigig pangutana na ko na Bimbo kay wa yung taon may sekreto ni Rickson. Kung doon na say sekreto, iyari kita. Nahibaw ka ba? Wa pa. Nadigoy, Mm. mitahod ko nimo kay naka magtrabaho sila Rickson. Mhm. Pero ayaw taon ko niyo pasok ag bayo ni Digoy. Oh. Bimbo, dong. Seryoso jud ka? Nagpaubos ko kanunay sa mga Laurentino eh. Pero doon naman sab ko'y garbo. Og lisod na akon ang akong garbo ang mabikil. Oo, murag seryoso naman eh. Nagisgot ka na ba garbo? Bosa, kung doon na may dili mayong plano si Rickson, nga ako ang mapiktahan, santaan ninoy. Tambagi siya nga dili ni ipadayon. Nagkasabot ka no, Digoy? Mhm. Seryoso na gyud ka, Bimbo? Seryoso ko, no, Digoy. Hala, di ka gawas na kita, Rickson. Aw, mahal kong prinsipi. Ay, hoy. Ano mo magkatingog-tingog diha? Nala ko'y giyon na una. Uy, manglaya sa tana. Kay, nakagawas na patas bahay. Gibuhian na tanila. Pero, ngano ko ang gibuhian naman tanila, no? Usa kay nakaon sa mga kidnapper. Bahala na sila, uy. Dali na, manggawas na ta. Layla. Oh, Di kaya punta makagawas. Eh, Huh? no, taas ang paril. Ug lock ang gate nga sirado paingon sa ibabaw. wala, uy. Sa manilugar, Rickson. Presuhan, jud ni. Umbot. Kuy ba kung unsa ning lugar ah? Ibaw ka, no? Butanganan yung tingali ni sa mga kidnap ay. Mangita na lang tang hagdanan aron makasakatas paril ug makaambag ta padung spikas titos gawas ba? Dili. O si dili. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Dili ta mo kat dihas koral. Aw, kaya sa manita mo agi pengos gawas. Sila nga gianan. Kanang gate. Ana ta agi diha. Pero unsa man na nimo nga sirado man na? Paaboto na to nga ablihan na nila. Ha? Oh. Sila ang miabli sa pultahan aron makagawas ta dinis loan. Buti pa sabutan ha nga
do na ra say time nga ablihan nila ka ng gate aron makagawas ta. Unsa? Ay, at last, napadana ginataon nato ang kwarta para kay nga Rickson. Tawagan na siya. Ha? Uy. Kulbaan naman ko ng imong sintihan, Bibu. Unsa ba ka? Magkontrabida na ka? Dili ako ang kontrabida ining kinabuhian ni Digoy. Ha? Tawagan na si Rickson. Ug sultihi siya nga napadanan nimo ang kwarta. Ug pangutan agud siya kung asa nga doktor ya dadon si Layla. Ug kung nganong iya ning dadog doktor si Layla. Murag kay pa na ko tong Bimbo. Usa? Usa na ibaon nimo ni Digoy? Klaro kayo sa CCTV sa kong utok nga nailog ni Rickson si Layla gikan sa mga kidnapper. Unsa? Murag maugid ka na inahitabo doong Bimbo. Aray. Ngut-ngut naman sa ni ako, Rickson, oy. Oh. So Jabay, Unsa? Ano pasudlon mo ko ni Mas Bay? pahuway lang una dito. Ipahuway ng imong samad sa o. Ay, pastilani mo, my prince. Ikaw ba ginakaingon ni ba? Anago basula gud. So na sabay. Ay, pahangin lang una ako din eh. Unsa man ka? Nalimot ka sa akong gisulti nimo? Nga ako'y magbuot nimo samtang ni apata dinhi sa sud ining baya. Oh, kutawa man ka. Murag wa na matingali kay sakit ba? Kay kusog mong kay kang mukiat. Napo ko'y sakit, oy. Nagatawa lang ko nimo. Kay ka ba? Magbuot naman ka na ako. Murag yung tag tinuot nga may relasyon. Oh. Oh, sige. Prinsipe man day ka na ako, no? Natural nga ikaw yung magbuot na ako. O sige, mahal kong prinsipe. Ipahuway na ako ning labad sa kong uha. Oh. La, yung cellphone, may ring ni Sap. Ha? Ikaw no? Ikasan yung ka. Imo na gigamit imo cellphone, wala ka masulti? So na sabay Layla. Tubaga una na. Diliin ako tubagon kundi ka musud sa bahay. Bago ba ganito nagsulti, di ba? Nga ako'y magbuot nimo. Sige na. Suda sabay. Oh, okay, mahal kong prinsipe. Matuman ang imong gusto. Hello? Hello, Dong Rickson. Nahagbong, nahulog. Aha. Ako nang nahulog ang kwarta do. Oh. Aray. Oh. Nidigoy? Noon sa ka? Part section. Hain naman si Layla. Bimbo? Oh, ako ni. Kinahanglan masulti ka ako kung hain si Layla. Lisod pa siya yung ikasulti, Bimbo. Tuwa pa siya sa... gitabang ba siya? Usa? Hain doon mo ospitalak. Tibahan ako. Mutawag na ko nimo. Bye. Sorry, Bimbo. Wa siya musulti kung asa sila nga ospital. Oh, iyasa na. Pero nga wa man siya musulti sa ospital nga ilang giadto ano eh. Hanggaw ta no, wa mo sulti. Di lagi ko katubagan na dong. Di man ko mananag na. Klaro na lang nga di siya gustong adtuon ako siya. Kuha na, ay lang sabdayan pagduda. Wa mo guta mahibaw sa tinuod nga rason. Basi naa pa sila sa karsada karon. O di ba, naa pa sila sa barko. Usay barko noy. Nganong naabot naman kag barko? Nagtuo kang milarga sila? Di ba, kuhaan ba? Kaning, basi no, gitabok si Layla sa mga kidnapper sa isla. Mao nga nagsakay sila barko. Di ba? Isla man ka. Oh. Nganong magbarko man? Gikan sila sa gamay nga isla. Onya mo tabok sila dakong isla. Unya mo tabok pag sila sa labing dakong isla nga padungguan na og barko. Mao nga nagbarko sila kay mo adto silang isla. Sa muka sa nang imong imagination oy. Kalibog ko na imong imagination. Nidigoy? Naabot og barko gamay dakong isla. Isla gamay-gamay man na may dako-dakong isla. Ako mo guring imagination dong. Way magbuot na ako. Pag-imagine sa imo diha.
Kundi ka sa isla, ato ka sa islo. Lahi gyud ay. Unsa may nakalahi? Unsa may nakalahi? Ambot. Pero lahi gyud ang kuba nga akong gibati ning pagkidnap ni Layla. Mayo kayo nagmata ka na. Oh, uy. Ako nang nalimpyuhan ang gaming samot sa mo. Ala, Unya, inom na ining tambal, okay? din magkagtambal. Nagpalit. Unsa? Namalit ka? Kung mauna, migawas ka sa gate. Oh, Giyon sa man yung paggawas. Ha, Rickson? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!